Usa ka pawikan nga na-rescue kaniadto nga dunay nakaon nga fish hook o taga sa tiyan. Ang malampusong nabuhian pagbalik sa dagat human ang pipila ka bulan nga rehabilitasyon niini sa Zamboanga City. Human nagpakita og normal feeding ug diving behavior. Malampusong gibuhian kining babae nga olive ridley sea turtle sa dagat sa Great Santa Cruz Island sa Zamboanga City ning bag-ulang. Matod sa DNR Region 9, ang maong pawikan unang napalgan sa mga residente ug opisyal sa barangay nga na-stranded samtang naglutaw na lang sa baybayon sa Barangay Talon-Talon kapin upat ka bulan na ang milabay. Gilayon kini gipaubos sa rehabilitation sa City Vet ug sa usa ka tunghaan sa syudad. Apan sa gipahigayong examination niini napalgan nga dunay fish hook o taga sa sulod sa lawas niini nga posibleng nakaon. Hinuon natanggal kini og gipatambalan hangtod nga mibalik ang kabaskog niini. Sugyot sa DNR Region 9 sa katawhan nga makighiusa alang sa proteksyon sa marine wildlife susama sa pawikan.